sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan, di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tungduyog, kada tunog muni tuno, kada tunog, nga manghunob di malunod bisag lunop. Pagsakupog, pagsagup mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag. Di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Dagan na mahitabo, wala yun na lampos, di sa mata ko pag-antos, nangapurong ang gihandos, wala tuman sa iplano, umisampit ko, kay wanay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na kong pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na kong pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na kong pagsalig ni mo, Ginoo, wala yun na lang po, basta mo ako pag-amis, nangapurang gihando. Karon dako na pinagpagsalig ni mo, ginapit ko, iwanay katuulan, nakaang giyahi ko, giyahi. Karon dako na kong pagsalig ni mo. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan og kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, nga sa kada pag-abante na mugukod ug iya ng gitugot, nga masamdan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Lipan ni nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, ug nga nung murag ug mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag na hubas, naguwang-guwang murag kailangan na yun ni nasod lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw ay makitaan. Dagan na mahitabo, wala yun na lampos, di sa mata ko pag-antos, nangapurong ang gihandos, wala tuman sa iplano, umisampit ko, kay wanay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na kong pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na kong pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na kong pagsalig ni mo. Finally free from the chains, many years trying to escape, I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me, holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built, my soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me, but I'm only for you, I'm only for you. Dagan na mahitabo, wala yun na lampos, di sa mata ko pag-antos, nangapurong ang gihandos, wala tuman sa iplano, umisampit ko, kay wanay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na kong pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na kong pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi.
pagsalig nimo. Pagsalig, mao'y bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tungduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunog di malunod bisag lunog. Pagsakupog pagsagop mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag. Di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Dagan na mahitabo, wala yun na lampos, bisang mo ako pagtantos, nangaurong ang ihandos, wala dumang sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig nimo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig nimo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig nimo, Ginoo, wala yun na lang ko, basta mo ako tabangi ko, nangaurong ang ihando. Karon dako na pila pagsalig nimo, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampiyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig nimo. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan o kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, nga sa kada pag-abante na mugugod ug iya ng gitugot, nga masamdan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Lipan ni nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, ug nga nung murag ug mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag nahubas, naguwang-guwang, murag kailangan na yun ni masud lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw kay makitaan. Dagan na mahitabo, wala yun na lampos, bisang mo ako pagtantos, nangaurong ang ihandos, wala dumang sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig nimo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig nimo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig nimo. Finally free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. They're gonna let it go, wala yun na lampos, bisang mo ako pagtantos, nangaurong ang ihandos, wala dumang sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig nimo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig nimo, Ginoo, giyahi
Mao'y bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tunduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunob di malunod bisag lunop. Pagsakupog pagsagup mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag. Di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. They're gonna make the boom, wala yun na lampos. Bisang mo tako pagtantos, nangapurong ang ihandos. Wala duman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, oh, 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 tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, oh, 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 giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, wala yun na lang po. Basta mo ako tabangi ko, nangapurong ang ihando. Karon dako na ko'y nagpagsalano. Umisampit ko, iwan ay katutulan, nakaang giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Daghang pangutan na daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan og kinabuhi pero ay buhi ay kalimot. Nga sa kada pag-abante na mugugod ug iya ang gitugot, nga masanggan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Lilipan ni nga biyahe, no? Nagkataas man ni nagkalalong, do. Huwag nga nang murag kong mahubsan, cute. Pangita o gasolina gusto nga nung murag na hubas, naguwang-guwang, murag kailangan na yun ni masod lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw ay makitaan. They're gonna make the boom, wala yun na lampos. Bisang mo tako pagtantos, nangapurong ang ihandos. Wala duman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, oh, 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 tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, oh, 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 giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Finally free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. They're gonna hit the booth, wala yun na lampos. Bisang mo tako pagtantos, nangapurong ang ihandos. Wala duman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, oh, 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 tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, oh, oh, giyahi ko, giyahi.
Mao'y bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tunduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunog di malunod bisag lunog. Pagsagop mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag, di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Daganong nahitabo, wala yun na lampos, di sa mo takot pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa giplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan o kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, na sa kada pag-abante na mubukod ug iya ng gitugot, nga masamdan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Lipon ni nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, ug nga nung mura kog mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag nahubas, naguwang-guwang murag kailangan na yun ni masod lang kay nihila. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw kay makitaan. Daganong nahitabo, wala yun na lampos, di sa mo takot pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa giplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Finally free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart? I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. Daganong nahitabo, wala yun na lampos, di sa mo takot pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa giplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Pagsalig, mao'y bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon.
Ali, uyog, munituyo sa tong duyog. Kada tunog, munituno, kada tunog. Nga manghunod, di malunod, bisag lunod. Pagsakupog, pagsagup mo, asa kutob. Mga pangutana nga kita mismo'y makatubag. Nga kung naalay Kristo, way makababag. Di ka mapukan, ni bisag kinsang nilalang. Salig lang. Dagan na may hitabo, wala yun na lampos. Di sa mata ko pagtantos, nangapurong ang gihandos. Wala tuman sa iplano, umisampit ko. Kaya wanay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, giyahi ko. Giyahi karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, wala yun na lang ko. Basta mo ako tabangi ko. Nangapurong ang gihando. Karon dako na to pagsalig ni mo. Isang pito, wanay katuulan. Giyahi ko. Giyahi karon dako na to pagsalig ni mo. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot. Sa kalibutan og kinabuhi, pero ay buhi ay kalimot. Nga sa kada pag-abante na mugugod ug iya ng gitugot. Nga masamdan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan, di ka mapukan, ibisag kinsang nilalang. Salig lang. Lipan ni nga biyahe, no. Nagkataas man ni nagkalalong, do. Huwag nga nang mura kong mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag na hubas. Nagkuwang-kuwang, murag kailangan na yun ni masod lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon. Nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw ay makitaan. Dagan na may hitabo, wala yun na lampos. Di sa mata ko pagtantos, nangapurong ang gihandos. Wala tuman sa iplano, umisampit ko. Kaya wanay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, giyahi ko. Giyahi karon dako na to pagsalig ni mo. Finally free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race. Full of lies and it's fake, it was a gimmick. But now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. They're gonna let hit the booth, wala yun na lampos. Di sa mata ko pagtantos, nangapurong ang gihandos. Wala tuman sa giplano, umisampit ko. Kaya wanay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, giyahi ko. Giyahi karon dako na to pagsalig ni mo. Pagsalig, mao'y bunga sa natanumtang pagtuo. Nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan, ang lamupasan o gitasan ka. Iyang paubsan, di ta matupsan, di na mahubsan pa.
Muni biyahe sa way katapusang destinasyon. Akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tunduyog. Kada tunog muni tuno, kada tunog. Nga manghunog di malunod bisag lunog. Pagsagop mo asa kutob. Mga pangutana nga kita mismo'y makatubag. Nga kung naalay Kristo way makababag. Di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang. Salig lang. Dagan na nahitabo, wala yun na lampos. Di samot ako pagtantos, nangapuro manggihandos. Wala tuman sa iplano, umisampit ko. Ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, hiyahi ko. Hiyahi karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, wala yun na lang po. Samot ako tabangi ko. Nangapuro manghihando. Karon dako na pilat pagsalano. Ginoo, iwan ay katuulan. Hiyahi ko. Hiyahi karon dako na to pagsalig ni mo. Daghang pangutan na daghang babag sa tong paglibot. Sa kalibutan og kinabuhi pero ay buhi ay kalimot. Na sa kada pag-abante na mugukod ug iya ang gitugot. Nga masanggan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang. Salig lang. Ilipan ni nga biyahe, no. Nagkataas man ni nagkalalong, do. Ug nga nung murag ug mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag nahubas. Naguwang-guwang, murag kailangan na gini. Masod lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon. Nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang ang inukay. Para lang ikaw ay makitaan. Dagan ang nahitabo, wala yun na lampos. Di samot ako pagtantos, nangapuro manggihandos. Wala tuman sa iplano, umisampit ko. Ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, hiyahi ko. Hiyahi karon dako na to pagsalig ni mo. Finally free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race. Full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name. You can't deceive me. Holy is His name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart. I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus. That's why they want me. But I'm only for you. I'm only for you. They're gonna let it go. Wala yun na lampos. Di samot ako pagtantos. Nangapuro manggihandos. Wala tuman sa iplano. Umisampit ko. Ewan ay katuulan. Nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, hiyahi ko. Hiyahi karon dako na to pagsalig ni mo. Pagsalig, mao'y bunga sa natanumtang pagtuo. Nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo.
Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, kuyog, muni tuyo sa tunduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunob di malunod bisag lunod. Pagsakupog pagsagup mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag, di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. They're gonna hit the booth, wala yun na lampos, di sa mata ko pagtantos, nangapurong ang ihandos, wala tuman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na ko pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na ko pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na ko pagsalig ni mo, Ginoo, wala yun na lang ko, basta mo ako tabangi ko, nangapurong ang ihando. Karon dako na ko nagpagsalano, isangkit ko, iwan ay katuulan, nakaamgiyahi ko, giyahi. Karon dako na ko pagsalig ni mo. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan og kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, nga sa kada pag-abante ay mugugod ug iya ang gitugot, nga masanggan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ay bisag kinsang nilalang, salig lang. Lipan ni nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, ug nga nung murag ug mahubsan, cute. Ahabang itaon gasolina kusog, nga nung murag na hubas, naguwang-guwang, murag kailangan na yun ni, nasod lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw ay makitaan. Dagan na hit the booth, wala yun na lampos, di sa mata ko pagtantos, nangapurong ang ihandos, wala tuman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na ko pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na ko pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na ko pagsalig ni mo. Finally free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. They're gonna hit the booth, wala yun na lampos, di sa mata ko pagtantos, nangapurong ang ihandos, wala tuman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na ko pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na ko pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na ko pagsalig ni mo. Pagsalig,
Mao'y bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tungduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunob di malunod bisag lunob. Pagsakupog pagsagop mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag. Di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Daganong nahitabo, wala yun na lampos, di sa mot ako pagtantos, nangapurong ang gihandos, wala dumang sa giplano, umisampit ko, kay wanay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, wala yun na lang po, asa mo ako tabangi ko, nangapurong ang gihando. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, wala katuulan, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Daghang pangutan na daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan og kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, nga sa kada pag-abante na mugukod ug iya ang gitugot, nga masanggan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Lipon ni nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, ug nga nung mura kog mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag na hubas, nagkuwang-kuwang murag kailangan na yun ni masud lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw kay makitaan. Daganong nahitabo, wala yun na lampos, di sa mot ako pagtantos, nangapurong ang gihandos, wala dumang sa giplano, umisampit ko, kay wanay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Falling free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. Daganong nahitabo, wala yun na lampos, di sa mot ako pagtantos, nangapurong ang gihandos, wala dumang sa giplano, umisampit ko, kay wanay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi.
sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, kuyog, muni tuyo sa tunduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunob di malunod bisag lunop. Pagsakupog pagsagup mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag, di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. They're gonna make the boom, wala yun na lampos, di sa mota ko pagtantos, nangapurong ang gihandos, wala duman sa giplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, wala yun na lang ko, sa mota ko tabangi ko, nangapurong ang gihando. Karon dako na pinagpagsalig no, isang pito, iwan ay katuulan, nakaam giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Daghang pangutan na daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan og kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, nga sa kada pag-abante na mugugod ug iya ang gitugot, nga masamdan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Nilipan ni nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, ug nga nung murag ug mahubsan, cute. Ahabang itaon gasolina kusog, nga nung murag nahubas, naguwang-guwang, murag kailangan na yun ni nasod lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw ay makitaan. Ganun lahit ang buhok, wala yun na lampos, di sa mota ko pagtantos, nangapurong ang gihandos, wala duman sa giplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Finally free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. They're gonna hit the booth, wala yun na lampos, di sa mota ko pagtantos, nangapurong ang gihandos, wala duman sa giplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi.
nimo. Pagsalig, mao'y bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdon ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tunduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunog di malunod bisag lunog. Pagsagop mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag, di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Daganong nahitabo, wala ginalampos, di samot ako pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, kay wanay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig nimo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig nimo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig nimo, Ginoo, wala ginalampo, samot ako tabangi ko, nangapuro manghihando. Karon dako na pinagpagsalano, ginawin ko, iwanay katutulan, nakaang giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig nimo. Daghang pangutan na daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan o kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, nga sa kada pag-abante na mubukod ug iya ang gitugot, nga masamdan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Lipaning nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, ug nga nung murag ug mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag nahubas, naguwang-guwang, murag kailangan na gini, masud lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako magkabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw kay makitaan. Daganong nahitabo, wala ginalampos, di samot ako pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, kay wanay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig nimo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig nimo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig nimo. Finally free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. Daganong nahitabo, wala ginalampos, di samot ako pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, kay wanay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig nimo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig nimo, Ginoo, giyahi
Mao'y bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tungduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunog di malunod bisag lunog. Pagsakupog pagsagup mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag. Di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. They're gonna make the book, wala yun na lampos. Di sa mata ko pagtantos, nangapurong ang gihandos. Wala tuman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na ko pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na ko pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na ko pagsalig ni mo, Ginoo, wala yun na lang ko. Basta mo ako pagtamis, nangapurong ang ihando. Karon dako na ko nagpagsalano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampiyahi ko, giyahi. Karon dako na ko pagsalig ni mo. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot. Sa kalibutan og kinabuhi, pero ay buhi ay kalimot. Nga sa kada pag-abante na mugukod ug iya ang gitugot. Nga masamdan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Ito ni nga biyahe, no? Nagkataas man ni nagkalalong, do. Huwag nga nang murag kog mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag nahubas, naguwang-guwang murag kailangan na yun ni masod lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw ay makitaan. They're gonna make the book, wala yun na lampos. Di sa mata ko pagtantos, nangapurong ang ihandos. Wala tuman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na ko pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na ko pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na ko pagsalig ni mo. Finally free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. They're gonna make the book, wala yun na lampos. Di sa mata ko pagtantos, nangapurong ang ihandos. Wala tuman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na ko pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na ko pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi.
bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdon ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tungduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunog di malunod bisag lunog. Pagsagop mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag, di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Dagan na mahitabo, wala yun na lampos, di samot ako pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, hiyahi ko, hiyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, wala yun na lang po, isamot ako pagtamis, nangapuro mangihando. Karon dako na pinagpagsalano, isang ito, iwan ay katuulan, nakaang hiyahi ko, hiyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan o kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, nga sa kada pag-abante na mugukod ug iya ng gitugot, nga masanggan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Lipan ni nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, ug nga nung mura kog mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag nahubas, nagkuwang-kuwang murag kailangan na yun ni masud lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw ay makitaan. Dagan na mahitabo, wala yun na lampos, isamot ako pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, hiyahi ko, hiyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Finally free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. Ganun na hitabo, wala yun na lampos, isamot ako pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, hiyahi ko, hiyahi.
Mao'y bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tunduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunob di malunod bisag lunop. Pagsakupog pagsagup mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag, di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. They're gonna make the book, wala yun na lampos, bisang mo takot pagtantos, nangapurong ang ihandos, wala tuman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, wala yun na lang po, basta mo tabangi ko, nangapurong ang ihando. Karon dako na pilat pagsalano, isampit ko, iwan ay katuulan, nakaang giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan og kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, nga sa kada pag-abante na mugugod ug iya ng gitugod, nga masanggan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Nilipan ni nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, huwag nga nang murag kog mahubsan, cute. Ahabang itaon gasolina kusog, nga nung murag na hubas, naguwang-guwang, murag kailangan na yun nasod lang kay nihila. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw ay makitaan. Ganun lahit ang buhok, wala yun na lampos, bisang mo takot pagtantos, nangapurong ang ihandos, wala tuman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Finally free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. They're gonna hit the booth, wala yun na lampos, bisang mo takot pagtantos, nangapurong ang ihandos, wala tuman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi.
Mao'y bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tunduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunog di malunod bisag lunog. Pagsakupog mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag, di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Daganong nahitabo, wala ginalampos, bisang mo takot pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, hiyahi ko, hiyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, wala ginalampo, basta mo ako tabangi ko, nangapuro manghihando. Karon dako na pinagpagsalano, ginawin ko, iwan ay katuulan, hiyahi ko, hiyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan og kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, nga sa kada pag-abante ay mugukod ug iya ang gitugot, nga masamdan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ay bisag kinsang nilalang, salig lang. Lipan ni nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, ug nga nung murag ug mahubsan, cute. Ahabang itaon gasolina kusog, nga nung murag nahubas, naguwang-guwang, murag kailangan na yun ni, masud lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw kay makitaan. Daganong nahitabo, wala ginalampos, bisang mo takot pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, hiyahi ko, hiyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Falling free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. Daganong nahitabo, wala ginalampos, bisang mo takot pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, hiyahi ko, hiyahi.
Mao'y bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tunduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunob di malunod bisag lunop. Pagsakupog pagsagup mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag. Di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Dagan na mahitabo, wala yun na lampos, bisang mo takot pagtantos, nangapurong ang ihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, wala yun na lang po, basta mo ako tabangi ko, nangapurong ang ihando. Karon dako na pinagpagsalig ni mo, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Giyahi, karon dako na to pagsalig ni mo. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan og kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, nga sa kada pag-abante na mugugod ug iya ang gitugot, nga masamdan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Ilipan ni nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, ug nga nang murag ug mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag nahubas, naguwang-guwang murag kailangan na yun ni masud lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kaya hindi na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw ay makitaan. Dagan na mahitabo, wala yun na lampos, bisang mo takot pagtantos, nangapurong ang ihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Finally free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. Ganun na hitabo, wala yun na lampos, bisang mo takot pagtantos, nangapurong ang ihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi.
bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdon ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan, di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tungduyog, kada tunog muni tuno, kada tunog, nga manghunog di malunod bisag lunog. Pagsakop mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag, di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Dagan na mehitbo, wala yun na lampos, bisamot ako pagtantos, nangapuro manggihandos, wala tuman sa giplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, hiyahi ko, hiyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, wala yun na lang ko, bisamot ako pagtamis, nangapuro manggihandog. Karon dako na pinatong salano, ginawin ko, iwan ay katuulan, nakaang hiyahi ko, hiyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan o kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, nga sa kada pag-abante na mugukod ug iya ng gitugot, nga masamdan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Lipon ni nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, ug nga nung mura kog mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag nahubas, naguwang-guwang, murag kailangan na yun ni masud lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang ang inukay, para lang ikaw ay makitaan. Dagan ang nahitabo, wala yun na lampos, bisamot ako pagtantos, nangapuro manggihandos, wala tuman sa giplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, hiyahi ko, hiyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Finally free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. They're gonna hit the booth, wala yun na lampos, bisamot ako pagtantos, nangapuro manggihandos, wala tuman sa giplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, hiyahi ko, hiyahi.
pagsalig. Mao'y bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tungduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunob di malunod bisag lunod. Pagsakupog pagsagup mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag. Di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. They're gonna make the boom, wala yun na lampos. Bisang mo takot pagtantos, nangapurong ang gihandos. Wala tuman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, oh, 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 tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, oh, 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 giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, wala yun na lang ko. Basta mo tabangi ko, nangapurong ang gihando. Karon dako na pilat pagsalano. Umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampiyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot. Sa kalibutan o kinabuhi, pero ay buhi ay kalimot. Na sa kada pag-abante na mubukod ug iya ng gitugot. Nga masanggan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Lipan ni nga biyahe, no. Nagkataas man ni nagkalalong, do. Huwag nga nang murag kong mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag nahubas, naguwang-guwang murag kailangan na yun ni masod lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang ang inukay, para lang ikaw kay makitaan. Daganong nahitabo, wala yun na lampos. Bisang mo takot pagtantos, nangapurong ang gihandos. Wala tuman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, oh, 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 tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, oh, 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 giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Falling free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. They're gonna let it go, wala yun na lampos. Bisang mo takot pagtantos, nangapurong ang gihandos. Wala tuman sa iplano, umisampit ko, iwan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, oh, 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 tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo. Ginoo, oh, oh, giyahi ko,
Mao'y bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdon ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tungduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunog di malunod bisag lunog. Pagsakupog pagsagop mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag. Di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Dagan na mahitabo, wala yun na lampos, isang motak ko pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, wala yun na lang po, isang motak ko pagtantos, nangapuro manggihandog. Karon dako na pagsalig ni mo, isang pito, iwan ay katuulan, nakaamgiyahi ko, giyahi. Karon dako na pagsalig ni mo. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan og kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, nga sa kada pag-abante na mugukod ug iya ng gitugot, nga masanggan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Lipan ni nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, ug nga nung murag ug mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag nahubas, naguwang-guwang, murag kailangan na yun ni masud lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw kay makitaan. Dagan na mahitabo, wala yun na lampos, isang motak ko pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Finally free from the chains, many years trying to escape. I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me. Holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built. My soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me. But I'm only for you, I'm only for you. They're gonna let the boost, wala yun na lampos, isang motak ko pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi
bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tunduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunob di malunod bisag lunop. Pagsakupog pagsagup mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag. Di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Dagan na mehitabo, wala yun na lampos, di sa motak ko pagtantos, nangapurong ang ihandos, wala tuman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, wala yun na lang po, basta mo ako tabangi ko, nangapurong ang ihando. Karon dako na pilat pagsalano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampiyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan og kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, nga sa kada pag-abante ay mugugod ug iya ang gitugot, nga masanggan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ay bisag kinsang nilalang, salig lang. Ilipan ni nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, ug nga nang murag ug mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag nahubas, naguwang-guwang murag kailangan na yun ni masod lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw ay makitaan. Dagan na nahitabo, wala yun na lampos, bisa mo ako pagtantos, nangapurong ang ihandos, wala tuman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Finally free from the chains, many years trying to escape, I was running in the maze, can't win in those race, full of lies and it's fake. It was a gimmick, but now I know your name, you can't deceive me, holy is his name. Thankful, grateful, joyful for the life you built, my soul's only for you. But you know what's in my heart, I am written and done. That's why they can stop me, they can touch me, they can tempt me. I believe in you, Jesus, that's why they want me, but I'm only for you, I'm only for you. They're gonna let the booth, wala yun na lampos, bisa mo ako pagtantos, nangapurong ang ihandos, wala tuman sa iplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaampo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, giyahi ko, giyahi.
Mao'y bunga sa natanumtang pagtuo, nga luyo sa tanang gilukdo na ay Ginoo. Sa kahitasan ang lamupasan o gitasan ka, iyang paubsan di ta matupsan di na mahubsan pa. Muni biyahe sa way katapusang destinasyon, akong mensahe mo himuang imbitasyon. Ali, uyog, muni tuyo sa tungduyog, kada tunog muni tuno kada tunog, nga manghunob di malunod bisag lunop. Pagsagop mo asa kutob, mga pangutana nga kita mismo'y makatubag, nga kung naalay Kristo way makababag, di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Daganong nahitabo, wala yun na lampos, di sa mota ko pagtantos, nangapuro manggihandos, wala duman sa giplano, umisampit ko, ewan ay katuulan, nakaamdo ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, tabangi ko. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, hiyahi ko, hiyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo, Ginoo, wala yun na lang po, sa mota ko pagtamis, nangapuro manggihandog. Karon dako na pinagpagsalig ni mo, ginawin ko, iwan ay katutulan, hiyahi ko, hiyahi. Karon dako na to pagsalig ni mo. Daghang pangutana, daghang babag sa tong paglibot, sa kalibutan og kinabuhi pero ay buhi ay kalimot, nga sa kada pag-abante na mugugod ug iya ng gitugot, nga masanggan para maandam iya kang gitukod. Sa kalapukan di ka mapukan ni bisag kinsang nilalang, salig lang. Lipan ni nga biyahe, no, nagkataas man ni nagkalalong, do, ug nga nang murag ug mahubsan, cute. Pangitaon gasolina kusog nga nung murag na hubas, naguwang-guwang murag kailangan na yun ni nasod lang kay nihilap. So asa man yun ni kaha, asa man din ako pangitaon, nga nung murag bituon, kahit di na ako makabot. Bisan asa na lang kung inukay, para lang ikaw kay makitaan. Daganong nahitabo, wala yun na lampos, di sa mota ko pagtantos, nangapuro manggihandog.